Halo mga bay, maayong kapanginabuhi kaninyong tanan. Kumusta mo diha? Di ara na pud ko no, magkaon na pud ko diri. Dunga na pud na ako akong kaon og kaning unsa niya, akong kaon og kaning pag entertain diha ninyo. Ako nang hinaot nga naa ni kamo tanan sa maayong kahimtang. Diha nagsulan ko manok na pud ni no. Ako ning giwahiwag og mating, kung gipanguha og panit. Ngayon pagkahuman ako na siyang gigisag sibuyas, ahos, atsal, kamatis, mahal lang gisa lang din na rin. Hapit na maluto, gibubuan ako gamay ketchup. Pwede na na. Sudahan na ni gahapon na ako nagiluto. Dura ka adlaw na mong sudaan. Sa kabuk manok. Mga ang tanin nyo. Nga pandahon oh. Mahimo ko'y dahon. Ay, maluyan. Mangkuan sao nang kag makauli ko Pilipinas na hain. Kung mangita ang dahonan eh. Nga na, magdagog si Milya ani. Kuk na. Nga. Sa muol ng agi ako. Gutom kayo. Ganyan buntag. Lamig ay kuktog. Dino ko. So, tumidya na. Piting, lukso na ko sa kong kuna. Amba ko sa kuna. Mga ko naputlang iko. Yan nihagdagan silong. Hinap, dali. Tungod sa akong dali-dali. Ang itlog na, kuan, nasunog, batik, itporma, nabungkag ang iyang dalag. So, napamahitahin. Paghuman ako, og singan niya. Paghuman ako, og luto, prepare tanan sa pamahaw sa sunoy. Napaman ni mata. Napamangkoy time, di. Nagluto na po utro. Gwapa-gwapa na. Kani kay, kuan ka nang gubot, igdagway kay, kani lagi mo ana. Nagdali-dali na kagmayo. Nga ako nilang isugan ka kung kuan maguni siya. Kanang kamatis, prituhon ni mo, bali-balihon. Oh, ma'am. Bukan din mong itlog sa kabuok. Nga iyang gusto, ang puti ra may luto, ang kanang dalag mo hilaw. Muna, balhin ako sa plato, nabungkag man ang dalag niya. Yan, tagak ng luto dyan. Alak mo dyan ay. Bungkag ang dalag niya, batik igdagway ba, gubot igdagway. Na, ratol na lagi kayo na utuhan na. Ikaw man. Nagluto ang buho utro. Kung na po nagikuhan, batik ignaw. Yan eh, pa, uto na po di mata. Nga ako. Asa lang paitan ni mo utuhan. Ay, piti hanga ka. Piti hanga kag dali-dali lagi. Na, piti baging pangita na ko sa kuan. Ako bang listahan. Gahapon lagi napungot lagi ko gahapon. Amto na apil ako labay di ay. Gani, wa pa na mo nadala dito sa gawas ang basura. Di pa napundo pa dire. Kalisod man din maglabay, gabi inon dako, maingon ka sa amo maglabay na kay kuyugan di ko nila dire maglabay basura. Tukar man tapol. Di wa na pud nalabay, mayra kay narang listahan, nakita na nako, namungkag og ganiha diha. Tagam. Muna nahapnan na ako ang mga panumbaya no sa mga nagsaulog karong adlaw. Doon na po asikason kamay problema sa amo. Lagi. Kung gusto na ka makikontak nila, hindi mo makontak sila. Makadawat sa kwarta, makibungol na dayon. Hindi pahibawag nakuha na. Ano ba, naanad man nung kuha nilang kalaki. Pero nilaong ihapon ko nga. Makarealize ba sila no? Sa ato ang mga kahimtang diri. Ana. Nga, tagaan po na tagamay importansya ba? Gamay bili lang gud sa ilang kinabuhi. Nalipay po ko kay nakaistorya na ako akong nanay-nanay sa una sa diha sa Patudan sa Lanao del Norte.
Ginilakay tawon min duha. Hinumdum atong nagbidyo ko nga lubang nangabo mi. Akong tulo ka bahandi. Nangabo mi tus puso. Kaya layo man ang balay tus puso. Lukdok og balde. Ako mga bahandi po gabitbit po mga galong gagmay. Nang galon ba sa idibol. Galon sa suka. Ana. Palito ni mo merkado na tag 25 ang usa. Kabanana na mo. Kaya nang hapon, mga bu magimi nang hapon kaya ipaligo lagi na ako sa ilahan ni kabuntag. Ito na ako liguan sa balay. Ito sa amusawag nga kawayan ha, wasak-wasak ng tubig ng ilaw, sagak-sagak diha. Kaya di ko gusto na masamok-samok pa mi buntag ba dito sa puso kaya buntag daghang intawo. Nangabo ang pundo na midaan og tubig anang pagkahapon. Ito natagbuan mi ni Nanay Tansyang kun Nanay Tansyang Espina. Yalay kong giina na hiring sa munisipyo. Kay maayog mga apply kuno ko pa abroad. Wala man gid sa hunahuna nga ma-abroad oy. Sa hunahuna na ko nga pamiyaan ako mga bahandi. Bisag nagkalisod mi. Kontento man ko. Pero usaha di man pugngan nga magsudong ko sa akong mga bahandi na way tarong kaon ba kuan ko maluoy ko magtulo na akong luha di sa hilom. Motong isuwayan ako. Nga si nanay namo. Nagkang nakatunan anak niya sa kinabuhi. Istoryahan na migmaya gani ha. Kasi hilak taon ko. Dito akong luha. Ito po dyan luha. Nilakay min duha. Nilaging wala ko kaadto atong pag-uli na ko. Ako kaadto sa ilaha. Sa among hipuyan sa una. Kay di lang ko gusto nga mag-uul ba. Daghang balita sa mga tao. Ako da. Dugay ko ni uli niya. Dugay ko ka uli niya. Ngita lang kong sakit sa akong kaugalingon. Jadi ko maadto dito. Ako ni ato. Ito, daghang kayo may ipang istoryahan. Sugilanon sa kinabuhi. Tawon. Nagtulo sa akong luha sa chat sa akong anak. Luha sa kalipay. Akong karong adlaw duha ang akong luha, puro luha sa kalipay. Kung sa English pa, tears of joy. Garap siya. Nalipay ko kaya naka-istorya namin sa akong nanay sa una. Na mas inahan pa akong tanawa na niya kaysa sa akong ugangan. Kaya gaba lang. Mga to nga. Minsan yan ta maghisgot anak kay ko anak kayo, no? Ako na lang na. Bakit maguna pa na ako ang mga kaaging tam, jabaw na po ko. Kaduhang tears of joy. Ang una na akong tears of joy, nagka-istorya na ako ang usa ka instrumento si Ginoo nga mao ni dokdok sa akong hunahuna og kasing-kasing nga makalangyaw. Kaduha, ang chat sa akong kinamagwangan nga bahandi, agoy way batasan. Mo to. Nga siya nga ma top 6 ra ba ko ma dayon. Si Rap kaduhan ako naka medal daw o kining sa iyang art. Then ang kinamanghuran top 8 ko no. Gahila ko sa kalipay. Kasakit og kalipay akong gibati. Nalipay ko kay bisan wala ako sa ilahang kiliran.
naningkamot gyapon sila sa ilang mga kaugalingon no nga maka-achieve nga ika-proud nako. Nagtulo ako luha sa kalipay kay bisan wala ko sa ilang tapad. Kamot gyapon sila sa ilang mga kinabuhi, ilang mga kaugalingon inta magmatoy pa. Nga magtarong og eskwela. Magtinarong sa eskwelahan. Ibisan pa ka ng ikaduha nako. Pabadlong man ginang bata. Dawato na lang nato ang kamatuoran. Kulang lagi sa pagpangga ng bata, pagpangga sa kinikanan, sa kainahan. Zaon man, nayam ko sa layo. Kasakit. Sakit pa malandungon kay wala ka sa ilahang kiliran. Pero okay ra. Nga ni magining kinabuhi. Angay na to dawaton. Kitang mga inahanan niya aris layo. Dakong kalipay lang ito magkatanaw sa ilang mga litrato. Mahimuota sa ilahang mga attire, pagsuot, sa ilang mga dagway. Minsan wala sa iyang kiliran, magmalipayan gyapon na ilahang mga dagway. Ano ba? Madasigon kayo, malaumon kaya ang mga naong sa mga bahandi, sa mga bata in taon. Bisan wala ginikanan sa ilang kiliran. Kitang naa sa layo, magsige na lang tag-ingon sa itong mga anak nga bawi na lang taan pohon, uli. Hindi lang nak, bawi lang si mama pohon. Una, hantod na lang ta sa anak ba nga kan. Aman tayo mahimo gud. Aman tayo sa layo. Hilak na lang sa Laplin. Sumo to. Nilipay ko sa ilahang mga awards nga nakuha. Mga magina itong kalipay, no? Mga nakabot sa itong mga bahandi. Bisag wala ta sa ilang kiliran, naningkamot gihapon sila sa ilahang kaugalingon. Na doon na sila kuan. Doon na sila maipagmalaki diri sa ilahang inahan nga ni Aslayo. Ma, mauni ako nakuha mama, mauni nakakuan ko, naka 100 ko, naka 80 ko, naka 20 ko. Maana bitaw, malipay na kaita kay. Ang sa ilahang kalipay. Mausod ang atong kalipay. Di nato kalimtan kitang mga ginikanan nga nilangyaw ang atong unang misyon kung anong nilangyaw ta. Di nato kalimtan ang sa hinudan atong paglangyaw. May number 1, no? Number 2, kinahanglan na insakto ang atuang komunikasyon dito kanila. Bisan busy ta. Daghan taging buhaton, wala basta na dili pares ang oras. Halan mahatag itaw higayon para makaistorya sila. Ug madisiplina bisan pa man sa lang sa through video ko lang. Dako na kay nang tabang sa ilaha, dako na kay nang tabang din kanato sad sa atong pagdasig nila, pag-challenge nila. Alam ko yung buhay. Taon man niya, magita sa layo. Basta mo, ginadi na ito kalimtan na itong mga gipambilin sa Pilipinas. Ay na, magiuban na. Magin na ito malikayan, kaya di man gipare-parehas ang mga tao, no? Ay, uban nga, nang langyaw na lahi na nakatagamtam og haruhay kinabuhi, nalimot na sa kapobrehon, nalimot na sa kapit-uson. Ug ang pinaka sakit nga mahitabo, nalimot na nga dunay pamilyang gibiyaan. Na kung dunay mahitabo nga kuan, una ang tinungutanag hapon na ngano kunong kadalasan mga OFW, mga broken family.
Abi ninyo, mabroken family ta. Naara sa atong kaugalingon ginanag gikan ang sayop. Kay kuan ba kana bang kuan ta abtan tagkaluya wat paglaom bisan gamay lang sayop or bisan dako pa na ihapon nato kalimtan kabalog hapon ta mapasaylo lang alang lang sa mga bata sa pagdakog sa anang kuan. Hindi mo gitumiwaan ang lakaw sa panahon. Pero ang inyo lang balunon nga di ninyo kalimtan nga doon na may pamilyang gibiyaan. Komunikasyon importante yun na. Labi na karon daghan na kay mga pamaagi karon sa komunikasyon. Oy daghan na kay mga pwedeng tawagan. Ana ngita yung pamaagi kanunay nga dili maputol ang inyong kuam panaglambigit sa usag-usa. Katulo, panagsinabtanay kay di man gyud parehas ang oras. Nya di pud parehas ang atong trabaho. Di maparehas ang trabaho kada adlaw na amgi usahay nga unexpected nga mga trabahoon, mga kabkabunon. So kung naka-schedule na ingon ana, ang ato, ya di madayon kay depende sa mga kakulian. Kinahanglan istoryahan sa butan og tarong usay problema so usag-usa istoryahan na lang ninyo og tarong madara man na sa istorya ba pag sinabtanay apan angon pa man di gid nato malikayan nga naagi yung mga kaigsuonan ta nga malimot na gyud sa gigikanan. Untay mahimo ana kay iya man ta og dalan nga gipanglaktan. So naara gid nato ang sa atong kagalingon. Diha ra gid magikan ang kalambuan, kauswagan. Sa matag usa nga dili na mahitabo ang mga ingon ana no. Mo na man uso karon so halos tanan nakiuso na no. Ako nang hinaot ko nga diha kamo mismo sa inyong kagalingon yung sugdan ang pagbag-o kay na tulog na si pulad to ni. Kay kita sa tong kagalingon kay bawo ta nga wa na. Agitay sayop, agitay sa nanglan nga ato ginang kuan pamalandungan atong hinuklugan kung sakto ba gid ni ato ang desisyon nga buhaton. Kung sakto ba gid ni ang ato ang mga planos kinabuhi. Ngita kag sayon sa kitas-an. Kaya ang kalambuan gud magsuhod magikan magina sa matag usa ka nato. Di man pwede malambot lagi. Pero kinahanglan sad nato ang kooperasyon sa ato ang tibok pamilya. Pero sahay makawag dasig lagi, makawag paglaom lagi ning pamilya ra nato imbis na kita-kita lay magtinabangay. Kita-kita ra po'y magdinut-anay. Mga inana bitaw nga di gid nato hiwa na lakaw sa panahon ba. So mura to akong ikistorya akong paambit karong adlaw. Unta nakalamdag ko gamay no. So usaw man nam ko hilak ganiha nanghubag gani akong mata oh. Wa na nako hilak karon kay human ako hilak ganiha. So magbumbo radyo na ta, radyo bandilyo na ta kay murag taas-taas na nga tuhang ko ano. Nahurot na po to akong pagkaong sa kaldero. Di nahurot na, di mga bukog na lang na. Hello di kay Miracle Nurse. Gikan ni siya sa Camiguin nga naakaron sa New York. O hello pud usabay sa imuhang igsuon no nga naa sa Malaysia nga si Machay Maklam. Hello ninyo diha. Nitawag ni nako si Bay Miracle Nurse. Dugay-dugay na jud to no karon pa na ako naukayan ba yang ako ang gisulat nga pangalan di ba gaingon ko nimo gisulat ka sa imong ngalan sa imong igsuon nga naa sa Malaysia. Hello na lang ninyong tanan karon pagid na ako nakita no. Hello sab kay Marta Bilukiora. Lagi ang iyahang inahan ani OFW sad. So ako ni siyang gitambagan nga pag eskwela og tarong kay kaming mga OFW din ni mga inahan sa kanunay panabang dili lalim ang kinabuhi.
Magmalipayon lamang mi kanunay sigig ngisi ni ining kamera. Pero wagin mo na sayod sa tinuod nga hitabo sa matag oras na mo dinhi. Kay basta ato lang isalig ang tanan sa kitasan kung unsa man ang kapalaran nga atong maangkon. Happy 25th anniversary di ay kay by Gemma Fee Camara Brennan og sa imuhang husband na Tammy. Congratulations ninyo bay no sa inyong magtiayon nga unta mulungtad ang sa kangtura ng inyong panag-uban. Hello sab kay Jomar Istol ba ni? Og gikan sa gihide ka sa imuhang Auntie Janet Hagnaba by Jomar Istol. Silent H. Hello sab kay JR Guatlo. Mo ni akong gi shout out atong miagi nga naputol no. Si JR Guatlo man to naputol mag-iya kay ni undang na mag-iya kay lagi nagsige pa kog yaw din naputol na. Kay Maricel Silva diha sa Digos City, hello kanimo diha ba? Kay Christy Susan o kay Christita Hill or Christita Hill isa ra man ni sila. So hello nimo ba? Happy 25th years by di ara humana man ito na kuan naman tid nako. Hello kay Amran Sinar kay Swani ba ni Swani diha sa Belgium. Hello nimo ba? Kay Sally Agustin diha sa Singapore. Hello sa kayo bay. Kay Inday Pitoy or Telma Bakilier. Hello, sakto ba na akong pronunciation? Hello sab kay Cruising Bero o kay Marbeth Alias Sukaldito o kay Maria Vilio. Hello sa imong Auntie Lorna Alia Gori og sa imong mama og auntie sab nga naa sa Qatar, Auntie Madeline Alia Bacor og ang imuhang mama Miralona alias Sukaldito. Sukaldito ba ni? Hello gikan kana kang Merbeth alias Sukaldito. Sukaldito lagi. Hello sab kay Mia Quaton Rimoho. Hello ninyo na siya gift chat sa kuha comment man Hello ninyo diha sa Palawan sa Puerto Princesa. Hello day ninyo diha sa Palawan, Puerto Princesa. Sa mga viewers nako diha sa imong mga kaubanan imong mga higala nga silang Mimi Samante kay Helen Bagor sa Germany, kay Arnie Quaton, kay Tata Hiruela nga naa sa Saudi. Hello na ninyong tanan din na ba gipabumbom mo sa inyong Mia Quaton Rimoho. Diara hello ninyong tanan diha sa Puerto Princesa. Daghang salamat sa mga viewers diha. Ayo mo kanunay and God bless. Hello sab kay Gemma Manikan, kay Jovi Dibalos og sa Dibalos family diha sa Cebu. Hello ninyong tanan. So diara kay Prince Torrijos og congrats di ay kay Rich Espina sa iyahang nakuha nga academic excellence award gikan sa imuhang nanay Teresita Espina. Hello kay Charito Coloribel, kay Jed Walde, kay Esper Tiboth o kay Marisa Santoro, kay Ilash di maklaro ni kay Ilashi Siparis family sa Davao. Sa Davao ang Siparis ba ni? Siparis family kasi di maklaro akong agi kay color orange ba. Moto murag na wala na siya. Hello sab kay Amor Baliega Torres, kay Delma Biray og sa Biray family sa Iligan City. Hello kaninyo tanan diha. Kay Liliex Ganados, hello kanimo ba? Hello sab kay Marilyn Flores, kay Grace Ramia. Hello sab kay Grace Ramia no gikan kang diha sa Japan. O kay Kisses the Only Queen. Hello nimo bye. Kay Esther, asa ni? Kay Esther og sa imong pag-umangkon sa Qatar nga si Jisrael Dingog og sa imuhang asawa diha
Di na maklaro ning kalakihan ni. Kumusta daw mo diya? Matod ba sa inyo hanga, ante? Nga si Esther, kumusta mo? So, maura to no? Ang ato ang radyo bandilyo, radyo bombo. Dini na lang kukutom, taas-taas na nga atong panagtabi. So, ayo-ayo na lang mo diya kanunay. Og akong gihangyo kanunay yung makanunayon nga pagsabot. Message lang ko ninyo kanunay sa ligaya na iyakin na basig ma-replyan rata mo kaloyan sa Ginoo makita na nako inyong mga mensahe. Kay millions na gid ang mga mensahe nato mga bay no. So pasiluad ko ninyo, di na nako maakutar tanan pero gitry gyapon ako akong best nga ma-entertain ta mo tanan. So ayo-ayo mo diha. Hinaot nga sabton ko ninyo daghang salamat ni ninyo tanan o gamping mo kanunay. Ang Ginoo magauban na magagiya sa matag usa kanato sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi sa atong panaglangyao sa atong sumbagay sa dinhi sa madanlog tang kalibutan. Daghang salamat og akong gihangyo at kanunay inyo mga pagsabot in taon. Daghang salamat sa pagpanggag sa kanunay pagsuporta. Bye-bye og maayong adlaw kanato tanan. Ay mo kalimot og subscribe sa akong YouTube channel Charlie TV ug ang Inday